Amahan, nagadaig, nagasimba kami kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, sa higayon nga mong gihatag namo karon nga kapadayon kami, Lord, sa pagtuon sa imong pulong pinaagi aning Zoom Bible Study. Ang mga pagampo, Amahan, nga padayon ikaw, Dios, O God, panalangin aning kalihukan, O Dios, O Lord, nagampo mi, nga bisan pa, O Dios, O God, ang gi-pray nga imuhang pakusgan ang mga signal karon, O Dios, O God, sa bisan asa nga mga lugar, labi na sa mga kaigsuonan nga naa sa lagyo nga mga dapit, Ginoong Hesus, among mga pagampo, Lord, nga padayon ikaw mag-bless ug magapanalangin sa matag usa, Ginoo, nga ang tanan nimong makatawhan, O Dios, nga nagtinguha nga moapil aning Zoom Bible Study, maka-apil gayud, O Dios, O God, maayong signal, Ginoong Hesus, imong ihatag kanamong tanan, Ginoo, nga maka-apil kaming tanan, Lord, ani nga kalihukan, Ginoo. Among gi-pray nga padayon ka nga makigsulti namo, Lord, pinagi sa mong pulong. Padayon ikaw, Dios, O God, hinabi sa matag usa kanamo, pinaagi sa balaan nga espiritu, Ginoo. Amo mga pagampo, Amahan, nga padayon ikaw magaministeryo sa matag usa kanamo, Ginoo. Among gihalad among kinabuhi, among lawas, kalag o espiritu, singkasing hunahuna, among gitugyan kanimo, Amahan. Lord, among giila, Lord, tawagin mi mahimo kung wala ka sa among makinabuhi. Daigon ka, simbahon ka, Lord God. Aning adlaw karon, O Dios, nagasimbaw, nagadaig kami kanimo, padayon kami sa unahan, Lord. Kikibaw mi nga hapit na ang imong pagbalik, Ginoo. Nalaygon ikaw sa walay katapusan, Lord. Takus ka sa mga pagdaig ug pagsimba. Lord, imo lamang tanang dungog himaya kaho mangtud sa kangturan. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Na diha sa Isaiah 55. Dagaingon ang pulong sa Dios dinhi sa Isaiah 55 versikulo 11. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Dagaingon ang Dios, ang atong makagagahom Amahan sa langit ug sa yuta. Dagaingon dinhi nga sa dihang ang iyang pulong mugawas ni sa iyang bakba, dili ni mubalik kadto kaniya nga kawang lamang or walay mahitabo sa word nga nigawas, pulong nga nigawas sa bakba sa atong Dios. Apan muhimo kini, mutuman kini kung unsa ang gikahimut-an sa Ginoo nga gusto niyang ipabuhat sa word nga nigawas sa iyang bakba. Kung ningon dinhi, it shall prosper. Muuswag kini, mulambo kini sa ngadto sa butang kung asa nako kini ipadala. So ingon ana kagamahanan ang pulong sa Dios nga sa dihang mugawas na ni sa bakba sa Ginoo, di ni mubalik kadto sa Dios nga way mahitabo. Duna gyud mahitabo sa tao, katawhan, nasod, pinulungan ug unsa man nga mga personal nga mga tao nga maabtan sa pulong sa Ginoo, duna gyud mahitabo sa pulong sa Ginoo nga niabot kadto kanila. Nganuman kay ningon ang Dios, so shall my word be that goes forth from my mouth, it shall not return unto me void. Dili ni mo balik nako nga kawang lamang, kung dili, but it shall accomplish what I please. Mutuman kini, mohitabo kini, unsa ang akong gusto nga akong gikaymutan. And it shall prosper in the thing for which I sent it. Uswag kini, ulambo kini, mahitabo kini, matuman kini, ngadto kung asa nako ipadala ang akong pulong. Ingon ana kagamahanan ang pulong sa Dios
Dunay mga higayon igsuon nga ang Bible gusto kining wag tangon sa mga antikristo, mga tao nga di mo tuog Dios. Ilang gikolekta ang Biblia unya ilang gipangsunog o bisag unsa na lang ilang gibuhat ani nga Bible, pero hangtod karon igsuon ang Biblia naa gihapon ang pulong sa Ginoo ngano man kay ang pulong sa Dios buhi kini og gamhanan. Mahitabo gid siya sa diyang asa niya ipadala ang iyang word. So dinhi ato makita nga ang pulong sa Ginoo dili nimo balik kadto niya nga way mahitabo. Kinahanglan nga mo tuman ni siya og mahitabo kini sa asa dapit niya kini ipadala. Dinha sa John 1. Sa John 1 in the beginning was the Word, pulong. And the Word was with God, ang pulong kauban sa Dios. And the Word was God, ang pulong Dios. Klaro kay na ha? Sa sinugdanan mao ang pulong. Og ang pulong kauban sa Dios. Og ang pulong Dios. So ang Word is God. Word, the word nga gisgutan ngadto sa Isaias, so shall my word be that goeth forth from my mouth. Mugawas akong baba. Pulong nga nigawas akong baba. Dinhi sa John 1 verse 1 nagingon dinhi, in the beginning was the word. Sa sinugdanan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios. He was in the beginning with God. He was in the beginning with God. He, kinsa maning he? He was in the beginning with God. Ang word, ang pulong. Pero he ang yang gigamit. He was in the beginning with God. All things were made through him. Tanang butang nahimo pinaagi kaniya. Without him, nothing was made that was made. Gawas kaniya, walay nangahimo aning kalibutan karon nga atong gipuy-an. So ang tanan, makita nato aning kalibutan na, tanan nga mga nature, tanang butang atong makita, kaning mga bituon sa langit, moon, buwan, star, kanang kining gitawag natong adlaw, sun, panahon sa adlaw, init kayo, makita na to diya. Kining tanan, gimugna ni, gihimo ni, sa word sa Ginoo. And without him, nothing was made that was made. In him was life. Diha kaniya ang kinabuhi. And the life was the light of man. And the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it. At nung makita din igsuon nga ang word, diha na ni sa sinugdanan ang pulong. Ug mao ni siya ang Dios nga niingon sa Genesis, let there be light, and there was light. Mao ni siya ang word nga nisulti, nigawas sa baba sa Ginoo, nga nihitabo siya pag ingon niya, let there be light, and there was light. Mao ni giingon dito sa Isaias nga sa diyang mugawas ni sa kong baba ang akong pulong, dinhi mo balik nako nga way mahitabo. Tinuod man, pag ingon niya, let there be light, and there was light. Mao na ang kagamhanan sa pulong sa Ginoo. Ug dinhi sa John 1:14, and the word became flesh. Ang pulong, ang word nga sa sinugdanan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios.
Dinhi sa 14, ingon dinhi, and the word became flesh. Ang pulong nahimong tao, nahimong unod, nahimong tao, and dwelt among us. Hallelujah. Ang pulong nahimong tao. Dito sa John 1, ingon diha, sa sinugdanan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios. Walay nangahimo kung dili pinaagi kaniya, ang tanang butang nahimo tungod kaniya ug pinaagi kaniya. Kaniya nga word ang pulong. Karon dinhi gipasabot ni John kinsa ang pulong. Ingon siya diha, and the word became flesh. Ang pulong nahimong tao and dwelt among us. Ni puyo uban kanato. Dito sa Isaiah chapter 7 verse 14. Sa Isaiah kapitulo 7 bersikulo 14. Therefore the Lord himself will give you a sign. Therefore the Lord himself will give you a sign. Ang Dios, ang Ginoo, maghatag kanimo og ilhanan. Unsa man nga sign? Mao ni ang sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and thou shalt call his name Emmanuel. Mao ni nga sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Mao ni nga sign igsuon nga iyang gihatag. Usa ka birhen, usa ka ulay nga magbabdos og manganak og usa ka lalaki og ang iyang ngalan pagkatawgon og Emmanuel. Dito sa Matthew 1. Matthew 1:23. Behold, the virgin shall be with child, and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. So ang meaning sa Emmanuel, God with us, ang Dios nag-uban kanato, or ang Dios niya uban kanato. Ingon si Jesus, where 2 or 3 are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Na kining tayma nga gitawag og Emmanuel, mao ni ang pagkahimugso niya ngadto sa Bethlehem, ug way lain igsuon nga natawo sa Bethlehem ngadto sa pasungan sa baka, kakanang gihisgutan nato bahin og Pasko. Mao nang duna tay Pasko nga gi-celebrate igsuon tungod na sa pagkatao sa atong manluluwas. Ug dinhi atong makita sa Old Testament ang Emmanuel, ang meaning sa Emmanuel, God with us. Dito sa John 1, katong gibasa ganina, John 1:14, ningon dinhi, and the word became flesh. Ang pulong nahimong tao, meaning mianhi ang Dios, ang pulong, ang Dios, ang pulong mianhi dinhi sa kalibutan o naghimugso ngadto sa Bethlehem, katong gitawag nato pasungan sa baka. So dito igsuon na tao ang maluluwas. Ang word, the word became flesh and dwelt among us. Tanawa ang kalainan. Ang meaning sa Emmanuel, God with us. The word became flesh and dwelt among us. Dwelt among us. God with us.
Tanawa, parihara. So ang tagna ngadto sa Isaya, kadunay usa ka birhin nga mga anak magbabdos ug mga anak og lalaki ug ang iyang ngalan pagkatawgon og Emmanuel. Natuman dinhi sa Gospel sa Matthew, sa Mark, sa Luke ug sa John. Kini nga mga gospel naghisgot ni sa pagkahimugso sa pagkatao sa manluluwas nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Na nganong ato ning gisgutan kay igsuon ang giingon didto sa Hebrews 4:12. Dito sa Hebrews 4:12, usa ka powerful statement bahin sa word sa Ginoo nga nagingon dinhi, for the word of God is living and powerful. Hinumdumi ha, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ang pulong Diyos. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Tanan nga nangahimo tungod sa word. Unya niingon dinhi, for the word of God is living and powerful. Ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan. Karon napangutana kinsa ang word sa Ginoo nga nataw gikan sa pulong na himong tao nga nakig-uban kanato. Way lain si Jesucristo. Way laing nataw ngadto sa Bethlehem, ngadto sa pasungan sa baka. Way lain nga gikan sa word na himong unod, na himong tao ug nakig-uban nato. Nipuyo siya dinis kalibutan ug daghang mga milagro, daghang mga kahibulungang butang iyang gihimo. Nga bisag wala na si Jesus karon dinis kalibutan, mibalik na siya sa langit paghuman niya pagpalansang sa krus. Namatay siya, gilubong ug pag-ikatulo ka adlaw nabanhaw. Human siya mipakita sa iyang mga tinunan. Sud sa 40 ka adlaw bibalik siya sa langit ug tuwa na siya karon din didto ug iyang gipuli dinhi ang balaan nga espiritu. Mao na nga ang word ug ang Holy Spirit dili pwede buwagon. Si Jesus ug ang Holy Spirit dili pwede buwagon, kuyog gina sila. Mao tong pag-ani ni Jesus nga nagpakatao siya. Gikan siya sa Dios, anak siya sa Dios, gikan siya sa langit, may anhi siya, gihukas niya ang iyang pagka-Dios, ug mautong kinahanglan siya nga bautismuhan sa tubig, ug kinahanglan sa siyang bautismuhan sa balaan nga espiritu. Mauto si Jesus. Ang Holy Spirit, na-baptize siya sa duha ka baptism. Baptism of water and the baptism of the Holy Spirit. Nga mao sa gikinahanglan nato igsuon para makasukol ta sa mga tentasyon sa yawa. Kay ang yawa naa pa man siya, wala pa siya gapusa. Hangtod karon naa pa siya sigig panintal sa mga tao, sigig samok sa katawhan o aron makasukol ta sa mga lipat-lipat sa yawa, gikinahanglan nato ang Holy Spirit. Gikinahanglan ta mabaptize sa Holy Spirit. Ngano man kay aron makasukol ta sa pakigbatok sa atong kaaway nga mao si Satanas. Na dinhi atong makita nga ang word buhi o gamhanan. Buhi o gamhanan ang pulong sa Dios. Ngano man kay ang pulong mismo mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang written word dili pwede buwagon og si Jesus. Kay si Jesus ang living word o ang word, written word, the Bible, tawag na to Biblia, mao na siya. Di na siya pwede magbuwag. Kuyog gina sila. Tingnan din ni, for the word of God
is living and powerful. Ang pulong sa Dios buhi o gamhanan. Na si Jesus tuwa na nga to sa langit, pero ang iyang word nga nagpabilin dinhi, ang Bible nga nagpabilin dinhi igsuon, buhi gihapon o gamhanan ang pulong sa Dios. Mao na kung dunay tawo nga bakadungog sa imong giwali nga gospel, mudawat gid siya ni Jesus, dili siya ka ako balibad, nganuman mudawat siya ni Jesus tungod kay ang word, ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, nga muhikap sa kasing-kasing sa tao, nga muusab ug mubag-o sa kinabuhi sa tao. Ang pulong sa Dios, dili pulong sa tao, pulong sa Dios nga naa tanan gisuwat sa Bible. Mo na gidasig tamo mga igsuon higala, basa gid mo kada adlaw pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios buhi kini o gamhanan. Buhi kini o gamhanan ang pulong sa Dios. Unya next ningon dia, sharper than any two-edged sword. Sharper, hait pa sa espada nga duhay suwab. Ang pulong sa Dios giulagway og espada, pero hait pa sa espada nga duhay suwab. Hait sa ubos, hait sa ibabaw. Kana nga klase nga espada igsoon hait na, pero ang pulong sa Dios, giingon din sa itong gibasa karon, ang pulong sa Dios hait pa. Kung hait na ang espada nga duhay suwab, ang pulong sa Dios hait pa ana, labaw pa ana ang pulong sa Ginoo. Grabe sa sinugdanan ningon dia, living and powerful. Ang word sa Ginoo buhi o gamhanan, hait pa sa espada nga duhay suwab. Kano man, piercing even to the division of soul and spirit. Mudulot kini ngadto sa kinladmas kinabuhi sa tao, ngadto sa ilawom sa tao nga diin tua dito ang kalag ug ang espiritu. Dito sa kinabuhi sa ilawom sa tao dunay boundary. Naa diri ang soul, diri sa pikas naa diri ang spirit. Dunay nag-ali diha sa tunga, murag division. Nag-divide sa soul of spirit diha sa ilawom sa tao. Pero ang pulong sa Dios tungod sa iyang pagkagamhanan ug tungod sa iyang pagkahait, hait pa sa espada nga duhay suwab, mudulot di siya nga to lapos pa. Mulapos siya sa nag-divide sa soul ug sa spirit. Dunay division dito sa ilawom. Ang atong makita sa tao igsuon mao ra ning ato ang lawas, atong body nga bayanan. Mo connect ni siya ang kini nga gibasa nato karon sa Hebrews. Mo connect ni siya sa giingon ni Paul nga body, soul, and spirit. Body, soul, and spirit. Sa ato pa, ang tao, doon na siya lawas, na siya kalag, na siya espiritu. Unya, dili lang ang atong body maministeryo sa pulong sa Dios. Bisan pa ang atong kalag o ang atong espiritu, maigo ni siya sa pulong sa Ginoo. Ngano man, kay buhi o gamhanan ang pulong sa Dios. Basa gyud igsuon, ayaw gyud sugot nga maingon ang yawa nimo nga ay pwede na kadi na mo basa sa Biblia kay dugay na kas Ginoo. Ayaw paminaw sa hunghong sa yawa, ayaw paminaw sa mga bitik-bitik sa yawa. Maingon ang yawa nga ay mo basa Bible kay makabuang. Ay ito ana kay bakak na sa yawa. The devil is a liar. The devil is a liar. Bakakon gina siya sukad pa sa sinugdanan. Ugway laing trabaho ang yawa, sige lang pamakak. Bakakan niya ang tao. Mabita itong nakasa si Adan ug si Iba kay gibakakan niya. Yang giingnan nga kumukaon mo ani di mo mamatay. Mahimo mong sama sa Dios, liman ka na. Gibakakan niya ang tao mao si Iba ni kaon sad. Niya gihatag sa niya siyang bana nga mao si Adan. Ug silang duha nakasa. Gingnan mas ladaan sa Ginoo nga iyaw gid mo og kaon
sa bunga ani nga kahoy. Kay sa panahon nga mukaon kamo, mamatay kamo. Pero ang Yawa niingon ngadto ni iba, kadili na tinuod kung mukaon mo ani, mahimo mong samas Ginoo. Dili mo mamatay. O tanawa ra. Nya naminaw man ang tao sa sulti sa Yawa. Sumutong nakasa ang tao. So, kung nakaitupad diya, ingna siya, ayaw paminaw sa bakak sa Yawa. Sultihan ti ka, maluya ka, mawik ka. Sa imong pagka-Christian, mawik ka kung maminaw ka sa sulti sa Yawa. Unsay sugyot sa Yawa, ayaw paminawa, ayaw siyang tuwi. Kay tanan niyang isulti, puros ginabakak. Ingon ang Bible, he is a liar from the beginning. Bakakon siya sukad pa sa sinugdanan. Ug mao'y hinungdan ang atong unang maginikanan, nakasa sila batok sa Dios tungod kay naminaw sila sa bakak sa Yawa. So dunay maingon nimo nga pwede na ka di mo basag Bible, ay tuwa na. Sa dihang mo basa ka sa pulong sa Ginoo, dunay mahitabo sa imong kinabuhi. Daghang butang mahitabo sa imong kinabuhi. Ngadto sa Salmo, kung imong tanawon sa Salmo 1, niingon dito sa Salmo 1, Salmo 1, versikulo 2. Psalms 1, chapter 1, verse 2. But his delight is in the law of the Lord, or the word of God, and in his law he meditates day and night. Diha sa pulong sa Dios, diha sa mga balaod sa Ginoo, iya kining gipamalandungan adlaw o gabi. Grabe ning tawhanan ni, ang iyang kalipay naas pulong sa Ginoo. Dili siya makatug ini kagabi hangtod di siya makabasa sa pulong sa Ginoo. Inigmata niya sa yus buntag, basahon dayon niya ang pulong sa Ginoo. Unya inigdayon niya katug ini kagabi, basahon na pud niya ang pulong sa Dios. Dili siya mutug, di siya matug ini kagabi hangtod di siya makabasa sa pulong sa Ginoo. Mengon din he meditates day and night. Adlaw o gabi iyang gipamalandungan ang pulong sa Dios. Tungod kay gibuhat ni niya nga iyang gipamalandungan ang pulong sa Dios adlaw o gabi, naay nahitabo niya sa iyang kinabuhi. Unsay nahitabo niya? Verse 3. He shall be like a tree planted by the rivers of water. Naisama siya sa usa ka kahoy nga natanom daplin sa sapa. Ang usa ka tawo nga nagsigig basa sa Bible, ang usa ka tawo nga nagsigig basa sa pulong sa Ginoo, may sama ka sa usa ka kahoy nga natanom daplin sa sapa. Unsay may tabo sa kahoy nga natanom daplin sa sapa, di gid na malaya. Napa mo diya? Di gid na malaya igsuon. Kana nga kahoy, ingon din ni that brings forth fruit in his season. Mamunga siya panahon sa tingbunga. Tanawa ra. Nga naman, kay kini nga kahoy na tanom daplin sa sapa, sige siya kabasa sa tubig. Ang iyang gamot, sige kabasa sa tubig. Mauni nga atong makita din that brings forth fruit in its season. Its fruit in its season. Whose leaf also shall not wither, and whatsoever he does shall prosper. Bisag unsay iyang buhaton, muuswag. Tanawa ra, ang tao nga nagsigig basa sa Bible, nagapabalandong siya adlaw o gabi, igsuon higala atong makita din ni dunay may tabog sa katao nga nagsigig basa sa Bible. Muna ay mugtuan ang maingon nga ay mo basa sa Bible kay makabuang, di na tinuod, bakak na sa Yawa. Ingna diha mo tupad nga ang Yawa bakakon. Bakakon ang Yawa igsuon, bakakon siya. Ug wa siya laing trabaho, sige ra gyud siya pamakak. Bakakan niya ang tao.
Mo na ayaw paminaw sa bakak sa yawa. Ayaw paminaw sa bakak sa yawa. Basaha ang Bible. Paminawa ang word sa Ginoo. Paminawa ang pulong sa Dios kada adlaw o gabi. Basaha ang pulong sa Ginoo. Pamalandungi sama aning salmist ningon siya dinhi. Akong gipamalandungan ang pulong sa Dios adlaw o gabi. Ang akong kalipay naa sa mga pulong sa Ginoo. Ang ubang mga tao, ang ilang kalipay, naas mga itanon nga mga butang. Naa sa mga kailayan, naa dito ilang kalipay. Pero kining tawhana, matod pa niya, ang akong kalipay, naas pulong sa Dios. Ako kining gipamalandungan ang pulong sa Dios, adlaw o gabi. Unya, dunay nahitabo niya. Ang iyang kinabuhi na isama sa kakahoy nga natanong daplin sa sapa. Ano man, sa panahon sa tingbunga, mamunga siya o ang iyang dahon dili malaya, bisag unsay iyang buhaton muuswag. Nawara? Asa ka ibutang sa Dios, muuswag ka. Bisan pa sa mga lugar nga maingon ka, baryo o unsa pa na diyang lugar nga bukid, isla, nga makaingon kang murag layo na kay sa syudad nga ang lugar, pero igsoon, nag-ingon din whatsoever he does shall prosper. Bisag unsay imong buhaton muuswag. Ano man, sige kag pamalandong sa pulong sa Dios adlaw o gabi. Og ang imong kinabuhi may sama sa kahoy nga natanom daplin sa sapa. Jeremiah 17. Jeremiah 17, 7-8. Jeremiah 17, 7-8. Blessed is the man who trusts in the Lord. Bulahan ang tao nga misalig sa Dios. Bulahan ang tao nga misalig sa Ginoo. And whose hope is in the Lord. Nga ang iyang paglaom naa sa pulong sa Dios. Ang iyang paglaom naa sa pulong sa Ginoo. Ang iyang pagsalig, ang iyang faith, iyang pagtuo naa sa Dios. Kung inana ka nga pagkatao, nga ang imong pagtuo naa sa Dios. Natanom diha sa kabato nga mao si Jesucristo, ang imong faith, imong pagtuo. Naani mo gitanom sa usa ka bato nga bantilis nga mao si Jesucristo. Ang imong pagsalig, ang imong paglaom naa sa Dios. Ningon din sa verse 8, for he shall be like a tree planted by the waters. Tanawa ra, parihagya po sa Salmo. Nahimo siyang sama sa usa ka kahoy nga natanom daplin sa tubig. Kibaw na ta igsuon basta ang tanom daplin sa tubig, puwerte gina. Tambok gina siya nga tanom. Lahi gina siya sa ubang tanom nga way bubo-bubo. Tanawan ninyo na diha inyong mga tanom, wa nay bubo-bubo, bati kay dahon. Uban ana nangalaya na. Hapit na mamatay. Kano man? Way bubo-bubo, pero kung ang imong tanom sigig kaigo sa tubig, ingon din which spread out its roots by the river. Ug kaybaw ta ang water ug ang river din mao na ang Holy Spirit. Mao na nga kung mubasa ka sa Bible, gikinahanglan sa kang magpapuno sa Holy Spirit. Kada adlaw sa imong kinabuhi, magpapuno ka sa balaan nga espiritu. Kay ang tubig ug ang sapa nga gisgutan dinig suon, mao ni ang balaan nga espiritu. Mao na niingon ko ninyo ganiha nga ang word, si Jesus ug ang Holy Spirit dili pwede buwagon, kuyog gina sila. Si Jesus ug ang Holy Spirit, ang word sa Dios ug si Jesus ug ang Holy Spirit dili pwede magbuwag.
For he shall be like a tree planted by the rivers or by the waters, which spread out its root by the river, and will not fear when heat comes. Dili siya mahadlok sa diyang maabot ang panahon sa ting-init. Ibaw na tagunsa ng ting-init. Kumpiyansa ka, panahon sa ting-init, ang tanom patay gyud. Labi na grabe na kay kanang El Nino, taong lag El Nino. Pila ka buwan way tubig, init kayo, way uwan, perting inita. Kung sa mitabo sa mga tanom anak, patay. Pero dinhi kini siyang klasiha sa tanom. Dili siya madlok. Bisan pa umaabot na ang ting-init. Ingon din ni which spreads out its roots by the river and will not fear when heat comes. Usahay igsoon dunay mga moabot sa atong kinabuhi. Gisimbuluhan na siya og init, El Nino. Usahay maabot ang kawaw. Huwaw, dunay huwaw nga moabot sa kinabuhi pero dili ka mahadlok nga naman. Naa ka na tanom, daplin sa sapa. Naa ka na tanom, daplin sa tubig. Meaning, naa ka sa Ginoo. Kung doon na may mga pagsuway, mga katalagman nga moabot sa atong kinabuhi, dili ta maunsa nga naman naa ta sa Ginoo. Ang atong kinabuhi naa sa Ginoo. Kanunay ka nga nagapamalandong pulong sa Dios. Ang imong pagsalig, ang imong pagtuo naa sa Dios. Kung di ka maangay mahadlok, kung doon na may katalagman, ting-init, ang kaning ting-init, pasabutin katalagman na. Mga problema, pagsulay, nga moabot sa atong kinabuhi, usahay. Pero din niya ito makita nga ang iyahang gamot aning kahuya may padung pagid ngadto sa ilawom, padung ngadto sa asa dapit nga dunay tubig. Igsoon ang source nato sa atong kusog, sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Way lain ang atong amahan sa langit. Ano man, itawag na siya Abba Father, siya ang tinugdan sa tanan. Will not fear when heat comes, but its leaf will be green. Ang iyang dahon, green, pirmi. Liman ka na. Ang uban nga mga tanong, mana, nangalaya na. Daghang mga tao, nagkaguliyang na. Pero di ka, ikaw, wara ka. Ano man, naa ka sa Ginoo. Ang imong pagsalig, naa sa Ginoo. Ang imong pagtuo, naa sa Dios. Ningon din na sa Matthew, sa Gospel of Matthew, ningon diha nga ang naminaw sa akong pulong niya iyang gibuhat. Unsay iyang nadunggan, unsay iyang napaminawan iyang gibuhat, nag-ingon. Naisama siya sa usa ka manggialamon nga tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa diyang moabot ang uno sa kinabuhi bagyo. Bawd o unsa man na diya nga mo haguros, kusog kayo ang iyang balay di maunsa kanuman kay naa kini natanong diha sa bato. Naa natukod diha sa bato. Ug ang bato mao si Jesu-Kristo. Kunya ningon siya kinsa tong nagkadungog sa kong pulong pero wa niya buhata unsa iyang nadunggan. Sama siya sa katawo nga buang-buang na nagtukod sa iyang balay didto sa bus. Pag-abot sa bawd, unos, bagyo, biksukuso sa balay o naguba ang balay. Mao na sa atong pagka-Kristiyano. Ang balay diha ang ato ng pagka-Kristiyano, ato ng faith.
asa na to gibutang atong pagsalig, asa na to gibutang atong pagtuo diha sa bato nga mao si Jesu-Kristo. Dili si Pedro ang bato, si Jesu-Kristo mao ang bato. Ingon siya, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Bisan pa ang ganghaan sa impyerno, dili makaunsa ni, dili makahilabot sa akong simbahan. Ingna imong tupad, part ka sa simbahan sa Ginoo, sakop ka sa simbahan sa Dios. Og naingon si Jesus ngadto ni Pedro, upon this rock I will build my church. Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Dili makabuntog sa simbahan sa Dios ang impyerno, ang gahanghaan sa impyerno. Ano man, si Jesu-Kristo igsuon ang bato. Si Jesu-Kristo ang bato. Si Jesu-Kristo ang bato. Dili si Pedro igsuon. Dili si Pedro. Ano man, kibaw mo nga si Pedro usa siya sa martyr. Gipatay si Pedro, pero siya ang nihangyo. Siya ang nihangyo nga ilansang siya sa cross, pero ituwad siya, ibali siya, ano man. Nganong gusto man niya balihon siya, dito yang sa ilawom, ang yang duha ka tiil mo'y na-address babaw. Gilansang siya sa cross, si Pedro, ang klasis pagpatay ni Pedro, gilansang siya sa cross, pero gituwad. Siya mo inihangyo nga ituwad siya, nga man, kay dili siya worthy, di siya takos. Nga mamatay siya samas pagpakamatay sa atong Ginoo ngadto sa cross para sa kaluwasan sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Di siya ngayan, di siya takos. Mao to siya inihangyo nga ibali ko ninyo. Baliha ko ninyo. Ang akong aris ubos, akong tiil dito sa babaw. So si Pedro dili siya takos, mao nang ni hangyo siya nga inatuon siya pag lansang, ibali siya, pinatuwad ang iyang paglansang. So si Pedro dili mao ang bato. Si Jesu-Kristo mao ang bato. We are the body of Christ. Church, simbahan sa Ginoo, tibuok kalibutan. Kibaw ka sa lawas, daghang parte ang lawas. Ug usata higala igsuon, parta sa lawas sa Ginoo. Gitawag tag simbahan. Church, the called out ones. Gitawag ta sa ngalan ni Jesu-Kristo. Mao na nga nahimutang part, sakop ta sa simbahan sa Dios tibuok kalibutan. Kita dinhi sa Pilipinas, part ta sa simbahan sa Ginoo. Apil ta sa the body ni Jesus tibuok kalibutan. Apil ta. So dinhi atong makita igsuon kining tanuma tungod kay sige man siya kabasa sa tubig. Ang iyang dahon green. Sa sabot ana, ang imo ang pagka-Christian green kayo. Christian jud ka ba? Christian jud ka, anak jud ka sa Ginoo. Tinuod jud ka nga anak sa Ginoo. Tinuod jud ka nga Christian. Nga naman green kayo imong dahon. Dili lang Christian ba? Daghan man kayong mga Christian lang. Sangan lang Christian, pero kusog pa kayo manigarilyo, kusog pa mo inom, kusog pa mag-adik-adik, inana, unsa pa na diha nga mga disco diri, disco dito, ana, mga inana, kundat diri, kundat dito, ay daghan kayo na. Angan ra mo'y Kristiyano, ngan ra mo'y Christian. Pero dinhi, kining kahuya, green kay ang dahon, but pasabot, dili ni siya compromising Christian. Kini siya nga Christian, tinud-anay kini siya nga Christian, nga naman green kayo iyang dahon. Inay mong tupad diha, kinahanglan green gyud atong dahon. Kay di gani na green, aw laya na, dili na Christian tinud-anay. Apa mo niya? And will not anxious in the year of drought. Dili siya mag-uul panahon sa tuig nga gitawag na tuog kanang
Tinghuwaw. O to ganiya akong giingon, tinghuwaw. Moabot ang tuig nga tinghuwaw, dili siya mabalaka, di siya mahadlok. Ingon si Jesus, ayaw ka mong kabalaka. Be of good cheer. I have overcome the world. Mao na giingon ni Jesus. Ay kabalaka, ay kaluya. Tapos dia. Nor will cease from yielding fruits. Wa gid siya muhunong og pamunga. Sige gid siya pamunga kini nga kahoy igsoon. Mo ni akong giingon ninyo, green kayo ang imong pagka-Christian, unya sige kag pamunga. Unsa nga bunga? Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. The 9 graces of the Holy Spirit or the 9 fruit of the Holy Spirit. Ikinahanglan mamunga ta ana. Kung laya ang imong dahon, di ka pa kapamunga ana. Kinahanglan ang imong dahon green gyud. Para makapamunga ka, kay ningon man dinhi, wa gid siya muhunong pagpamunga. Kini kahuya nga natanong daplin sa sapa, sigig kabasa sa tubig, igsuon, wa gid siya muundang og pamunga. Motoy giingon sa Salmo, bisag unsay ang buhaton mo uswag. Whatsoever he does shall prosper. Dinhipod will not cease from yielding fruits. Wa gid siya muhunong pagpamunga. Sige siya pamunga, sige gid siya pamunga. Wa gid siya muundang og pamunga. Kano man ang iyang pagsalig, ang iyang paglaom, ang iyang pagtuo naa sa Dios. Kanunay siyang nagapamalandong pulong sa Ginoo adlaw o gabi. Kanunay niyang gibasa ang pulong sa Dios. Iyahang higugma ang pulong sa Ginoo ug dili siya musugot nga dili siya makabasa sa pulong sa Ginoo. Kung dunay usa ka adlaw nga di siya kabasa, di siya musugot. Mao ning tawhana. Ug sa diyang inana ka nga tawo, igsoon higala may sama ka ani nga kahoy nga natanom daplin sa sapa. Ingon ana kagamhanan ang pulong sa Ginoo. Napa mo diya? Ingon ana kagamhanan ang pulong sa Ginoo. Busa-basag yung Bible. Basaha gyud imong Bible. Tingali imong Bible giabog-abugan na, dugay na nimong wala na mabasa. I-display lang na nimo diha. Igsuon panahon na nga imuha ng kuhaon diha sa asa na nimo gibutang og sugdan na nimo basa. Basaha ang Biblia. Ano man, the Word of God is living and powerful. Balik ta sa Hebrews. Hebrews 4:12. For the Word of God is living and powerful. Buhi kini ug gamhanan ang word sa Ginoo. Sa diyang musud ang pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi higala. Sa sige nimo pamalandong, sa sige nimo basa kada adlaw sa pulong sa Dios, ang pulong sa Ginoo musud diri sa imong kinabuhi. Unya tungod kay buhi ug gamhanan ang pulong sa Ginoo, kung unsay kahimtang diha sa ilawom igsoon higala, usbo na sa Ginoo. Bag-uhon sa Ginoo. Mao na nga ang tao sa dihang mudawat siya ni Jesus as Lord and Savior sa iyang kinabuhi, ang tao igsuon mausab ang iyang kinabuhi, mausab ang daggan sa iyang kinabuhi. Ano man kay ang iyang kinabuhi giusab sa Ginoo. Ang pulong sa Dios nga niabot didto sa iyang ilawom, sa iyang inner man, kay naman tayo kalag og espiritu igsuon. Sa diyang musud dito sa ilaw ang word sa Ginoo, nagihulagway dinig espada nga duway suwab, nga musud ngadto sa ilaw sa tao, mudot ngadto sa kinailadman
bisan pa sa nag-uwang sa kalag ug sa espiritu, busod didto sa kinailadbang bahin sa imong kinabuhi, ang word sa Ginoo buhi kini og gamhanan igsuon o higala nga gani nakasabot siya og nakahibaw siya unsay imong giunahuna ug nakahibaw siya unsay naa sa imong kasing-kasing. Ingon ana kagamhanan ang word sa Ginoo. Una basag yung Bible. Basahag yun imong Bible. Basahag yun ang pulong sa Ginoo kada adlaw. Pamalandungi yun ang pulong sa Dios kada adlaw. Kay dako kay kining epekto sa imong kinabuhi labi na naanatas katapusang adlaw. Ang yawa sad sige sad siyang sabwag sa iyang mga kalaki dia, mga tricks niya daghan kay diyang mga iyang lipat-lipat niya nga iyang gisabwag dinis kalibutan. Mo nang magbantay ta kinahanglan nga mubasa kita sa Bible, basahon ginato, pamalandungan ginato kanunay ang pulong sa Ginoo. Kung dunay nitabo diya sa ilawom nimo, nakita na sa pulong sa Dios. Ug ayuho na sa Ginoo. Mao nang ningon dinhi ang pulong sa Dios buhi o gamhanan. Musud siya sa imong kinabuhi. Bag-uhon niya ang kinabuhi sa tao, usbo niya ang kinabuhi sa tao, tangtangon to niyang mga dili, mga maayong butang diya sa imong kinabuhi. Apil na ang sakit. Apil na ang sakit. Makuha ni siya, mawa ni siya, pinaagis pulong sa Ginoo. Ano man, the word of God is living and powerful. Buhi o gamhanan ang pulong sa Dios. Hait pa sa espada nga duay swab, nga mudulot kini ngadto sa kinadbas kinabuhi sa tao, bisan pa sa joints and marrow, ngadto sa mga kauyukan, ngadto sa mga lutahan. Mudut ang pulong sa Dios dito sa ilawom, og mahibaw-an niya unsay ginahuna sa tao, og mahibaw-an niya unsay naas kasing-kasing sa tao. Kuhaon niya kung naay mga daotang una-huna diya sa tao, kuhaon ni sa Ginoo. Ang word sa Dios igo kay ni siya nga muministeryo sa atong kinabuhi. Siyang imong isurrender imong kinabuhi sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mulihok sa imong kinabuhi. Unya kung naay dili mga maayong butang, mga daotang elemento diha iyang kuhaon kini. Kuhaon niya. Depende sa imong pag-surrender ngadto sa Ginoo. Lord, tangtangan ni mga butang sa akong kinabuhi. Dili ko gusto Ginoo nga naa pa ni nako ning mga kinaiyaha nga mga bati. Tangtangan ni Lord. Di ko gusto Ginoo nga kining mga kinaiyaha nga dili maayo, mga kinaiya nga dili sa Ginoo. Lord, kuhaan ni tangtangan ni sa akong kinabuhi. Ug ang pulong sa Dios mulihok diha sa imong kinabuhi igsuon. Dako kay siya mahimo sa imong kinabuhi nganuman buhi o gamhanan ang word sa Ginoo. Buhi o gamhanan ang pulong sa Dios. Mo trabaho ni siya diha sa imong kinabuhi. Anawa tong kahoy. Sinitabo sa kahoy. Ang iyang pagsalig, ang iyang pagtuo, iyang paglaom naa sa Dios. Kung sa'y nitabo sa kahoy. Sama siya sa kahoy nga natanom daplin sa pa. Grabe kayo ang iyapitabo siya kinabuhi. Mausad sa atong kinabuhi. Kato, sa kahoy lang to. Natanom daplin sa pa. Mausad kita. Sige tag pabasa sa Holy Spirit. Sige tag papuno sa balaan nga Espiritu kada adlaw. Sige tag surrender sa itong kinabuhi kada adlaw. Sige tag basa, sige tag pamalandong pulong sa Ginoo kada adlaw. Igsuon pareha ra kang kahoy nga natanom daplin sa pa. Mao nay may tabo sa itong kinabuhi. Kung naay gyud undang, ayaw gyud undang, bakak na sa yawa, maingon siya, undang na oy, sa malapas ka sa langit. Bakak na. Dili na tinuod nga malapas sa langit, kanang malapas ba? Adto gyud sa langit ra kutob dili malapas. Una nga
paminawa ang word sa Ginoo. Ayaw paminawa ang hulhog sa yawa kay wag na siya laing mo ihulhog, wag na siya laing isulti mga bakak ra gina. Kiningon si Jesus, bakakon siya sukad pa sa sinugdanan ang yawa. The devil is a liar. The devil is a liar. Ugwa siya laing trabaho, bakakan ta niya. Akong balikon, mao na yang gibuhat ni Adan ug ni Eva, yang gibakakan. Ug mao sa na yang gihimo karon sa mga tao. Mao nang daghang tao karon nga nabakakan sa yawa, kay naminaw sila sa bakak sa yawa. So ikaw, anak ka sa Ginoo, paminawa ang word sa Ginoo, basaha ang word sa Ginoo, pamalandungi ang pulong sa Dios, higugmaa ang pulong sa Ginoo. Kay anak ka sa Dios. Ayaw paminaw sa mga hulhog sa yawa. Ayaw paminaw sa mga bakak sa yawa. Paminawa ang pulong sa Ginoo. Pamalandungi gyud ang pulong sa Ginoo. Naabatay nakatunan. Tapa ba mo diha? Tapa ba mo diha mga igsoon? Magampo ta. Gamhanan nga amahan niya kami o Dios, nagaduol kanimo. Nagpasalamat mi kanimo amahan sa mga pulong nga imong gihatag kanamo. Lord, ako nagampo amahan nga ang imong word, imong pulong nga among gisgutan karon Ginoo, mo penetrate kini ngadto sa among inner man. Sama sa espada nga duway suwab Ginoo, mo sud kini ngadto sa among kinailadman sa among kinabuhi. Kay bawo mi Lord nga ang imong pulong buhi kini og gamhanan sa among kinabuhi. Lord, salamat sa imong pulong nga nagdala kini kinabuhi. Diri kanamo ang imong pulong Ginoo. Lord Jesus, ako nagaampo amahan. Kapadayon ikaw nga magaministeryo sa matag usa kanamo Ginoo. Dasiga kami, liguna pa kami diha kanimo Ginoo. Kang matag usa kanamo Lord, dili kami madala sa mga lipat-lipat sa yawa Ginoo. Dasiga kami amahan nga mopadayon kami sa unahan Lord. Na dili kami mo atras Ginoo, apan mo abante kami sa unahan Ginoo. Kay bawo mi hapit na ang imong pagbalik Lord. Liguna ang matag usa kanamo. Dasiga ang matag usa kanamo Ginoo. Kamupadayon kami sa unahan. Niya nagahalad kami sa among kinabuhi diha kanimo Ginoo. Kung nagaampo amahan Lord, kapadayon ikaw magahikap sa imong makatawhan Ginoo Lord God. Gadunay mga sakit ug balatian Ginoo. Among gigapos ang tanang sakit nga nagsamok sa imong makatawhan Lord. Ubo, sipon, hilana, trangkaso, plima, amo kang gigapos sa ngalan ni Jesus. Wa kay labot sa makatawhan sa Dios in Jesus name. We bind you now in the name of Jesus. Sakit sa dinggi, amo kang gigapos sa ngalan ni Jesus. Wa kay labot sa makatawhan sa Dios. In Jesus name. COVID-19, we bind you now in Jesus name. Wa kay labot sa makatawhan sa Dios. Monkeypox, we bind you now in Jesus name. Bisan pa Lord, sakit sa kidney, amo kining gigapos ug giginlan. In the name of Jesus. Sakit sa atay, sakit sa tinai, sakit sa kasing-kasing, among gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Be bound in the name of Jesus. Heart enlargement, we bind you now in the name of Jesus. High blood, we bind you now in Jesus' name. Diabetes, we bind you now in the name of Jesus. Wa kay labot sa makatawhan sa Dios. Sakit sa hubak, amo kang gigapos ug gihinginlan. In the name of Jesus. Sakit sa baga, amo kang gihinginlan sa ngalan ni Jesus. We bind you now in the name of Jesus. In Jesus' name. All kinds of sickness and disease, be bound in the name of Jesus. Be bound in the name of Jesus. Sakit sa katarak, gigapos ka sa ngalan ni Jesus. Be bound in Jesus' name. Be bound in Jesus' name. Sakit sa arthritis, rheuma, gigapos ka sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name.
every kind of sickness and disease. We bind you now in the name of Jesus. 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 Father God, release healing right now, Lord, in the name of Jesus. Sa imong mga katawhan, Lord, gadunay ipamati sa ilang panglawas, Ginoo. Ipaabot ang imong gahom sa imong pagkabanaw karon, Lord. Gamanutsuot kini ngadto sila kaugatan, kabupugan ug kaunuran, Lord. Ngadto sa pinakailaw nga bahin sa ilang kinabuhi, Ginoo. Busulod didto ang imong gahom, O Dios, O God. Ug ikaw magaayo sa imong makatawhan, Lord. In the name of Jesus. We stand in your word. By your stripes we are healed. By your stripes we are healed. You sent your word and heal our disease. You sent your word and heal our disease, oh God. Lord, pinaagi sa imong mga labod kami naayo, Ginoo. Pinaagi sa imong mga samad kami naayo, Ginoo. Imong gipadala ang imong pulong, Lord, ug imong giayo ang among mga sakit ug balatian, Ginoo. Salamat, O Dios, O God. Buhi o gamana ng imong pulong, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord. Ug salamat, O Dios, sa kaayuhan sa imong makatawhan karon, Ginoo. Pasalamatan ka namo, O Dios, sa imong gahom nga miliho karon sa among mga kinabuhi. Salamat sa gahom sa maayong balita. Salamat sa gahom sa imong pulong. Salamat sa gahom sa balaan nga Espiritu, Ginoo, nga nihikap karon sa matag usa ka namo, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Takus ka sa mga pagdaig ug pagsimba, Ginoo. Lord, imo lamang tanang dungog, himaya gahom hangtod sa kahangturan. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Maayong gabi, tanan.